paper plate. Dadagdagan mo ng ice, Mandesa. Huray ko lang, naabak ka. Silok, silok. Silok, silok. Te. Nilapad na kam. Nilapad na kam. Ang tiktok-tiktok naman. Te. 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 Nay. Nay. Naka-video gayam. Di ba kayo nawang ngipin lang? Nakadumi si kayo. Sige na. Nakadumi. Direct ko na. Jai! Jai, langit. Jai! Ako lang abadan ng bagami day, nabangon day. Nagkapo niya. Nagkapo ba langit? Langit. Anak kulay na di langit. Ulo. Aray ko. Ni Inang. Inang. Panay. Panay. Ay, okay na na. Ni Inang. Inang panay. Ay. Inang panay nga. Inang panay nga. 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 Silok. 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 Bakit nila? Nina. Sino ko tayo may toy? With video ka na eh. Nina. Nagtindas ka na Inang panay niya eh. Nina, nagawin. Babang. Hoy, kunang. Nagawin daw. Kadwayaw? Un. Na nagpakasta, i-video ka man. Kuna na de. Kuray. Apa di ka mapanaki birthday? Diyan. Nek! Bagala pa di ka balo. Kabalo na eh. Ay, kabalo na yung birthday na pang libo yung... Sinipak na. Sinipak na nila. Tagan. Ay, Kinamil na. Kambal na. Kinamil na Jai. Dahil latag. Ala. Tay ba nga silok-silok ni Inang ko nga panay. Panay. Inuwan. Ni Inang ko nga panay. Kabsat tay di Inang runing. Ay, Rumi. Ay, palagi naman. Tay di. Sutil ka nga bakla. Sutil ka bakla Sutil ka. Ala. Sinaw. Sika. Sutil tay apo ko yaw. Uy. Nyaw. Anyo. Tungo. Gaman nyo dyan po na kayo makiktot. Tiktok. Sa silok na di bakit? Ay, kaya makugugugugu. Okay. Hindi sinela siya! Ano na? Ata, ay, sa bali ah. Huwag nakatunigan. Dati siya, bakit? Yunig yulat ah.
Kagat aja aso mi. Hoy, ina. Kuryente ik ni inang paning. Ina, kuryente. Yung panay. Ina, so anak ko ya. Dungo. Basta lang kuryente na. Ay. Batit lang. Ana. Badayan. Pag kuryente. Madimi ako na eh. Ay, berbatayak alalang ka to. Titit! Silok. Ay, nagparta ma. Hindi, nagsubli pa yan ako. Aji kayo orange. Ni nanay ko nga silok. Silok ka ah. Nagpre. Tagutaw ko nila. Nagpre. Garamti nga. Pukisak damdam. Ay, Pukisak wow, jay. kisan na ma, napay-pay so ila. Sige kasi mga rejibot ko ni. Anya day ta. Buo ko. Ay, Pukisak ta. ay. Silok. Ay, Bing. bing. Ay na ni Bing Bing. Bing bing bing. Nagtagtagar-gar jay. Nagtagtagar-gar jay. Ay, Tunyeng! yeng. May katuyen. May toy. Ay. Silok talaga. Pigilan man nanay. Para talaga. Pigilan man. Surdo nga. Surdo nga bakla. Paning nga. Na, bakla. Ay. Inang ne. Aghay ka ne. Hi. Si ane. Silok. Sulok. Hi. Ano ka man yun? Daling agla ko. Kani. May pintas si kasinsin ko. Ay, Sino na pinpintas ka niya, may? ay, siga. Ala ka. Isuna kasla. Pintas suna. Ay, agro-pro pa nga. Pasang ko. Di kasinsin ko. Kasla. Pasla. Ala ka. Kasla. Basta Kasla. Yun ang pusa. Kasla mang pusa. Ala. Nakayaw. Daling kagla ko, Biglang balasang ko. naglako ni. Balasang ko. Malasang ko. Nga napintas. Nakarupro pa ni. Karuo ka sa Ni Ay. Ella. Hindi lang. Ay! Sige, sa uliyan niya. Ayot! Ayot! Dati nga ako. Karin siya mo. Singay! Ba't kita nyo, nag-cute. Wala nga tati kaya na. Alam sa paninigin. Ang nagsawa dyan. Ang kaya sa utang na. Kaya man daw. Ala, apa niya ka? Tuwag ka man na. Tamang kasama na kalaban mo nga. Tuwag ka man. Dati pay-pay ko. Saan nagprintan? Saan? Hindi. Pudok. Kaya yung sinak namin eh. Dito kami. Ito pang maubimbin eh. Ayun. Ayo, ako nga mo ata rin. Ayo, ako nga mo ata rin. Wala na sa ako. Ay, princess. Ay. Kung ada ruki itibagis mo rin dayan. Kung ada ruki niya. Nga pa ya kay isang budo mo chay ko lang ta. Kaya ako dapat utay. Dapat na nagbilag ti mais. Dito mo. Ni. Abay! Alak kacuana princess. Talaga kastada. Abay ko. Oh, nagpunta ka. Tapos dati ka, chow. Di ba kis biben, nagtaray ka. Ang datan, warong ka. Datan, nagtartaray. Sinaw. Pura na dyan. Kamurahi dan sa. Lahiya. Mamin kayo ka, chow. Nagkikiktaw. Di ba kis biben, taray ka talaga. Nagtaray ka, tartaray mo dyan.
Kita nakatapo kami na makarag. Anjay. Zero. I Samputan na must ka pero not cry. taon dari isirte. Singko ti rugi may sige ngay. Isut so. Somebody else, I suppose. Ikarugi yaw. December 3. Kita may karugi ke November 5 ke diretso aja. Mamatay ka. Matayak mo ka. Hindi mo tamaan. Hey! Ay, wane. There we sat down. Eh? Kaya na ko. Adi ngitay baka man nila. Dia ajaran. Dia apa itu serai? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Rosy Vlog.